Maayong gabi mga ka-women. So niini nga kagabion, I'm gonna share to you about the love of God. So adunay duha ka butang bahin sa gugma sa Dios. Una, ang gugma sa Dios dako gayud alang kanimo, dili lang kutob sa pulong apan sa buhat gayud. Mao kini ang hinungdan nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mutuo kang Ginoong Hesukristo dili gayud malaglag ug dili gayud kini mahitumpawak ngadto sa ikaduhang kamatayon. Sayod ka ba nga ikaw gihigugma sa Dios? Ang pulong sa Ginoo nagaingon diri sa Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga motuo kaniya dili gayud malaglag apan makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Dili nagpamatuod og gipasundayag sa Dios ang iyang dako nga gugma alang sa tanang katawhan. Walay gipili ang gugma sa Dios. Madato, mapobre, mabatag, matigulang, malalakig, mababay. Dautan man umatarong, gihigugma kita sa Dios. Walay pinalabi ang Dios. Nganuman, tungod kay ang iyang kamatayon dito sa cross sa Kalbaryo, wala lamang naghisgot para lang sa pipila ka mga tao, apan alang kini sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Proven sa dako nga gugma sa Dios diri kanato nga iyang bugtong anak gisakripisyo para sa atong kaluwasan. Atong tan-awon diri, mao kini ang tawo ug ang Dios. Nahimulag sila sa sag-usa tungod kay ang sala maoy naka-separate tali sa Dios ug sa tao. Apan dili kana may gusto sa Dios nga ang tao magpabilin nga malayo, ang tao magpabilin nga dili na makaduol sa presensya sa Dios. Naghimo og solusyon ng Dios nga haron kita nga tao mahibalik diha sa iyang kahimayaan. Death means separation from the glory of God. Yes, ang tanan makasinati sa physical nga kamatayon kay gitakda man, nag-ingon man ang pulong sa Dios nga ang tao mamatay sa makausa ug siya pagkahukman sa Dios. Apan adunay eternal death nga giandam sa Dios alang sa mga tao nga dili motuo ug mudawat diha ni Jesus. Apan dili kana mooy kabubuton sa Dios igsuon. Dili kana mooy gusto sa Ginoo. Muna nga gipadala niya niyang bugtong anak haron nga kita nga mga tao nga nililok sa kamot sa Dios mahibalik diha sa iyang presensya. Sama ni ini nga picture. Ang tawag ang Dios tupad na tungod kay si Jesus milupad dito sa cross sa Kalbaryo. Gisakripisyo niya ang tanan. Giangkon niya ang tanan nga mga pag-antos, tunglo, mga pagdagmal, mga pagluto sigsuon haron nga ikaw ug ako mahibalik kayo diha sa himaya ug sa presensya sa Dios. Siya lamang ang dalan, kamatuuran ug ang kinabuhi. Ug walay makaadto sa dapit samahan kung dili gayud mo agi diha ni Ginoong Hesus. Ang sala nga nakapaulang sa Dios ug sa tao, giangko na kini ni Jesus, gidala na niya kini dito sa cross sa Kalbaryo aron nga ang tanan nga muduol kaniya malimpyuhan sa tanang matang sa kasalanan, mapasaylo sa Dios ug mabuhi pagbalik ang iyahang espirituhanon tungod sa kamatayon ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo. So mana ang kabubuton sa Dios alang kanimo ug kanako, kanatong tanan nga mga katawhan sa tibuok kalibutan, nga ang tanang tao muila diha ni Jesus ug mahibalik gayud sa presensya sa Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 3:10, walay taong matarong bisan usa. Ug ang kabayaran sa sala mao ang ang kamatayon, sumala sa Roma 6:23. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan pinaagi ni Kristo Jesus nga atong Dios. So mao ni siya ang kahimtang sa diha nga ikaw ug ako muila gayud ni Ginoong Jesus. Siya ang atong mediator igsuon nga diin mahaduol kita diha kang Ginoo, diha sa Dios.
So gusto ka ba nga maduol sa Dios? Higala, ang sala mo'y makapalayo sa tao gikan sa Dios, apan si Kristo may atong dalan nga makabalik kita sa Dios. Juan 14:6, ako ang dalan, niingon si Jesus, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, ug walay makaadto samahan kung dili moagi kanako. Dawata si Kristo Jesus sa imong kinabuhi, higala, ug himua kini nga pag-ampo. Ingon nga imong pag-ampo ngadto sa Dios. Hesus Kristo, pasaylua ako sa akong mga sala. Dawaton ko ikaw sa akong kinabuhi, isip Dios ug manluluwas. Ikaw na ang hari ug Dios sa kinabuhi ko. Amen. Magampo ko alang kanimo, higala, sa diha nga imo kining matanawan kining nga video nga diin imo karong gitawat sa Jesus, ingon nga manluluwas og Dios sa imong kinabuhi. Mahaduol ka na ug mahibalik ka na sa himaya sa presensya sa Dios. Maghimo kog pag-ampo alang kanimo. Amahan nga balaan, Dios nga mahigugmaon, nagapasalamat gid kami kanimo tungod kay imong gipadala si Jesus, ingon nga bugti sa sala nga among nahimo na kami karong pinasaylo. Salamat sa makatawhan nga bitawat diha kang Ginoo Jesus, ingon nga ilang maluluwas og Dios ilang kinabuhi. Padayon ka nga magapanalangin, magapaila ug magapasinati kanila sa katamis sa imong gugma, ug magapadayag ka kanila ngadto sa ilang kinabuhi, sa imong mga plano ug mga laraw alang kanila, o Dios. Salamat kaayo Lord nga sugod karong adlaw ang ilang mga ngalan nasulat na sa libro sa kinabuhi, ug sugod karong adlaw sila mga lagad mohigugma ug magatuon kanimo, magatuon sa imong pulong, sa imong mga lagda, sa imong mga saad. Kupti ang ilang kinabuhi, panalangini ug ayuha ang ilang mga balatian, ayuha Lord ang mga nagmasakiton, ayuha Lord ang mga broken families, tagbo ang tanang panginahanglanon, o Dios, ug salamat kaayo sa imong pagpasinati ug pagbupo sa imong grasya ug kaluoy sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Gihigugma ug gipangga ka sa Dios igsoon.